Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Simo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Uji Kumpok Rakasa. Kay galaan nga ato magtatampo si Simo. Kining akong problema, pahini sa akong anak nga marunong ka iba. Aron yung sabtan, ingon na inimang ko ng nahitabo. Take the ribbon from your head, shake it loose and let it fall. Lay it soft upon my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm asking is your time. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday, they done gone. And tomorrow's out of sight. Oh, it's to be alone. Help me make it through the night. I'm so sad to be alone. Help me make it through the night. Kapagaw na. Anak, hain naman ka. Uy, di ka maskwela. Hain na ka. Uy, Ma, nahigdapam ka. magay na ko ba na? Pa, ilan ako? Awa, papa, tawag ko ng mungawan ka. Ano na sa kalibo, nawatan na yun. Pa, usa ka, Sa kalibo, nawatan, lumungawan ka pong ka. sa kapobre na to ba? Sa kalibo may babaw ni mo na ko. 1,000 yun? Ang 900, ha? 999 ibayad sa kuryente. Ang piso ay mong baon, ha? So, Waitan. Ay, naku pa eh. Uy, klaro na mo. Ay, dako na ng ilong niyo. Ay, naku pa eh. pera to. Ay, da. Lumungawan daw, ha? Abi na kung di kaya po siya kasama. Simo nga naman to Simo. Oh. Nabati na akong maingon nga wa kay klaro. Ay, ang imo anak gusto da kong bawon nga kwarta. Uy, di pwede, uy. Kita mo guys una. Muling? Pila mo yun tayo, baw na to eh. Bitaw. Pagkaon na may ibaw na to. Pero, libo ka na nga tong anak nga si Pakoy. Marunong kay bataa. Nga naman. Pero may makapalit og bag-o. Lagi. Gahapon lang nga nakapalit og t-shirt. Bag-o, branded pag yun. Unya to ni aging si Mana nakapalit og bagong purol. Ah, bituan. Yun sa kanya po palitan na tag 5 pesos na may tayo babaw na niya. Marunong lagi kayo. Liwat kay nimo. Sabak ko ka. Okay, class, gate 1/4 sheet of paper. 1/4, ma'am. 1/4. Kaya ninyo, giingnan 1/4, utuhan pa jod. Sorry, ma'am. Budoy. Ano pa, Koy? Ah, Klaro kay exam ni Lunda. lagi, klaro kayo. Exam ginigir. Sa om na eh, pagkaon tag 1/4 sheet of paper. Tuwis yun niron ba? Klaro kayo? Ay, mga antik tag labay basura na. Tara. Na. Mga antik tag balabay basura. Ano di exam? Ha? Anong labay basura nga ba? Aron di tag exam. Excuse ta. Ya, si Rukdo ta nang kalaki yun. Ano na eh? Nari kay cancer. Wala. Okay, sige, ngita ta basura. Katit ta labay. Sa pagilid, ma'am.
Ngano mo, Pakoy? Ati-kating maglabay sa... Sobo. Kasaba din. Ilabay na mong basura, ma'am. Kami Ate. Budoy. Kamog yung duha, ha? Ati-kating. Ako, ma'am, mag-share ko. Si Budoy, ma'am. Mudi siya ilabay basura. Bitaw, ma'am. Ilabay na ko si Ar, ma'am. Nahala. Balik tayo mo, ha? Pagdali ko si Bak kayo. Tay ba koy, labay naman to, labay kanang labay naman to na basura ba. O nya nakasian naman sila. Balik ta klase? Totoo na sa nato. Una tong balik ka nang manas lagi exam ba? Ah, oo, ano, pinarudjol katulong ni style. Kat-kates kay Mito, kanta dito. Mga- Sigurado kitang zero ning klakiha da. Oh, mga ani naman eh. Labay-labay tag basura ba? May excuse ta na sa exam. Aha. Siguradong perfect ta na. Layata second floor, okay ra ka? Ano? Kadung ka ba sa ninyong nakabalik dito sa kung ano yung Romoy, Pakoy? Budoy? Oh, nga lagi mo spaghetti, ma'am. Spaghetti ug sandwich lagi na, ma'am. Din mo na, ma'am. Oh, may nag-birthday man nga estudyante sa Picas Room. Nagpagkaon ng spaghetti. Yeah, nag-CR ba ko na paborito na ako na probida. Asa mo ang pakoy, ma'am? Oh, Budoy dai. Among Budoy asa man? So, na inyo eh. Dugay kayo muna balik din sa room. Mana. Spaghetti. Ilong sa bangag. Recorded by X Thunder Gaming. Tungo sa kanunong nga ako nga si Pakoy, usahay, mapahamak sa iyang pagkamaro. Mapahamak mi. Unya, Alright, class. Huma naman tag-exam, no? Nya, sama sa gihapon. Zero gihapon si Pakoy og Budoy. Tanawa ko eh. Katawaan no ta itong mga classmate. Tag din Zero ta. Bro silang paroting. Permit. Sige, tingog niya itong classmate. Perminti mo nang itlog. Nayusay, murag tiyanak. Alright, class. Muna ka una ko, ha? Okay, ma'am. Amping, ma'am. Okay, ma'am. Mamping ma'am. Asa na ka, ma'am? Importante ka nga kung nakauron. Ay, importante, lakaw na yun, ma'am. Matod ko glubong sa akong best friend nga namatay. Ay, Bispray na mo, ma'am. Maong di mo magsaba din eh, ha? Movie watching yung mo. Magpasalida mo. Exam mo tamo ang inyong salidang tanaw niya. Pero way magsaba. Okay, ma'am. Pakoy, Ayos, sunday na tiyo. Ma'am, gano, ma'am? Pati, ay, tingog. ikaw mo ya akong sangunan sa paglista kung kinsay magsaba-saba, ha? Number one kayo. Ha? Dunay fine nga 1 piso kada guhit. Ha? Ako gid, ma'am. Salamat sa mo pagsalig, ma'am. Ikaw ginaga ko saligan sa paglista sa most talkative. Kay ikaw man ang pinakasabaan. Ingog nga parot. Subaan ko, ma'am. Sa baanis pa kayo, ma'am? Sa baan kayo? Ka, Budoy. Ah. Maong ikaw mo may sergeant at arms, ha? Badlo nga ang magsaba-saba. Hoy, ano sa ba? Okay, ma'am. Badlong na ko Malita ko sa lubong. Adin sige. ako. Sige, ma'am. Ayo, ma'am. Amping, ma'am. Amping. Bye-bye. Papay, ma'am. Wala tatag snack, ma'am. Ano? Toras, ma'am, ay. Ayaw, ilan na magdag. Snack, gikas, lubong. Doon na to. Nano tayo salida, ha? Stoy. Nano ta? Salida na yun. Tom and Jerry. Jerry. Muna exam. Muna exam na to. Inikabot ni ma'am. Sa ta? Bata ta? Oo, nindot ka ng Tom and Jerry, di ba? O say, papay. O sa may pasalida na to, be. Snow White. Ayaw, Snow White na huwag si Bindwarp. Parto gyapon. Bangag sa ilong. Unya. wa jud mahimutang akong anak nga si Pakoy. Mikating classes ang kanahan uban sa iyang barkada nga si Budoy. Unya to. Okay. Niya na ta plaza. Mikuting klisis na. Menurut tadi sa plaza, kating klasis ito pero mi. Mo na ato style ha. Sa ato ta eskwelahan. 1 hour ta karton filmi. Salida, way Bitaw, paita. bati ay. May dinig, makita tagdagang lubot ba? Bitaw na oh. Ang kano gilakaw. Loh, Mo na tinuod nga kakigol. Kakigol. Kana si nanay. Bitaw na. Nga siksiging chicks. Kanang nagtalikod nga na black blouse. Kana. Malam na. Talap ba na. Oh, good. Ano ito doon na. Pedro Ay, ay. Pedro oh, kauna-una. Grabe, ni siya. Biyan. Hoy! Naguna-una ba kaniya? Hi, miss. Hello, miss. Hey, miss. Hi, miss. Lingin. Oy! Uy!
Kamu magod ay ni Paskoy, Budoy. Ma'am, Ngano niya mo sa gawa sa plaza? patay. Kuan, nganong niya mo sa gadin ni ma'am? Ha? Baby girl, butala ketchup yung burger. Hindi ako itingog ka pa Kuan, butangi, baby boy. Please lang. Sama sa imong hotdog nga. Na ay ketchup. Ay, bati ma'am. Kanyo tagod, kanyo. Uwapa ko ninyo matubag, ha? Ngano ni amo din sa plaza? Sorry, ma'am, sorry. Ug nganong niya mo sa ka ma'am? Ha? Ano ka? Motog kaglubong si mong best friend. Laim na imong gipalubong, ha? Ha? Yung ganay mo? Ingon ko? Ingon ka? Tilan sa... Pero niya di ka din sa plaza, uba si mong boyfriend, nga dako itingog gamay kang tao. Ug si dili madugay, ikaw mo'y lubgan na ma'am. Lubgan kas mohon. Lubngan, di Lubgan de, lubgan de. Lubgan kas mohon si mong uyab. Siya? Isumbong tigas principal mama. Isumbong tiga ma'am. Ay, ay, Uy, ayaw. Sabi mo na ni. Okay na. Pasarong na lang. Sige. Bisan o permi mong zero sa mga... Kaya may maestra. Buutan. Recorded by X Thunder Gaming. Maruno lagi ni among anak ko si Bakoy. Bisan tuulog permi ning makbalik-balik ko high school, pero karon sigurado nung yung mapasar ni. Kay bisag sigig zero sa exam, wa pagi makontinto na bata, maapag nilain ang gibuhat ay. O, isa pa inyo gipaabot, ha? Sibat na mong mga kanahanan mo. Tana pa ko eh. Si Batata, sigurado na may tao-tang pasar. Tagay sa may pamliti ma'am. Pabliti, ma'am. Ha? Andun na may gasto-gasto sa mong pagpanuroy ron sa mall. Pakoy! Mabitaw, bay. Bay, di ba kamutin to na? Sa kadugay na ito balik-balik high school. Karoon sigurado itong pasar. Advisor na ba yan nato sa ma'am dugay. Ay. Lakaw na mo. Samtang wa pa mabalik na ang atong baby boy. Tana, bay. Tagi lang may kwarta ma'am. Di mo mulakaw, di mo matagan. Hagbong tananoy. Ay, sige, ambungan lang mi ma'am. Ambungan lang mi. Sumbo lang ka mas principal. Nga nagdididra ka din eh. Kwarta na ni, kwarta. Tapa. Di kwarta. Sige, si bata mo. Sal Bakuta! Anong ba? Hanga naman. Lingkod na natin eh. Layo niya itong... Lipa. Layo na ito sa mama mo. Believe no discard ni mo da. Ha? Kwarta gitu da. Libay. Kaya iPhone ako ni kwarta kay niya 1,000. Niya si 500. Niya di 2 tag 100. Oh. Kinata dan. Nay usa ka swinta. Pila? Usa ka 1,000. 2 ka 500. 2,000 2 kwinta. Ito break. Kalami. Imo ni kwinta. Imo ni kwinta. 500. 100 plata. Pila na ba? Plus na ni klaro eh. Nay 2 ka 500. Ya. Usa ka 1,000. Ya 2 ka 200. Ya usa ka kwinta. Bright kay kog mato. 1,500 plus 200 equals 1,750. Pila? 1,700. 2 ka magka 500. Pila Kanya. 1,700. Oh, ganda. Mo ni bright. Bright kay tagmahat sa. Sige mo katang matulog lang. Sige. 1,750 equals 1,750 tanan. Oh, pilay. Nabigi 50. Bright kita. Okay, correct. Bright kita. Bright kita. Migo kita Pinoy. Migo kita. Sa mo tag napitos bidro bright kita. Ya kita tarong man ko. Ugbutan. Kinalan patas tag bahin na ni. Indo tatong klasmiton ba Pedro sa tuyoyoy. Katong gabal ng baboy. Ay. Taro di ay. Ida. Mari bigo tunay. Patas. Pila ito nga, ha? Pila ito nga sa 1,000. 500. Tabi ba nita? Imo ni 500. Aha. Ya, nga tibuok. Imo ni. Kanamigo patas. Lukluk na yung bulsa 500 rebors. Luk. Sabna ko ang bulsa sa kalibo. Sa ato ka. Ang nibilin ako, 2 ka tag 100. Patas. Swita. Correct. Kana. Patas. Kana, sige. pila ito nga sa 100. Bright kay Kusmato. Siyempre 50. Oh, may 50. Imo nang tibuok 50 oh. Ay, amigo, patas. Lukluk na yung bulsa. Uy! Lok sila akong bulsa ang 100. Okay. Eh nabili na ko sa akong kamot, usa na lang ka 100. Okay. Pila ito nga sa 100. Maog yun. Si Mokit. Bright kay Kusmato. Siyempre ito nga sa 150 Japon. Abi na 50 be. Imo ni. Imo, abi na 50 pesos. Ano? Kaya hatagan tig 100 pesos. Ano? Oh, okay. Ya sa 100 oh. Oh, sa.
Ge, tanaw to di ba tapang libog ani, ge. Netan. Nasa 50 piso. Loklok na yung bulsa diyon. Lok-lok na bulsa na ko ang 100. Loklok sa akong bulsa 50 pesos. Okay. Sabot na? Okay. Amigo, saktot na na. Okay. Patas kayo, patas! Tunay kita, Aper, aper! Hingay na yung kwarta. Kadiyot ko, utan ko ha. Bright ko kay Kusmat. Nya, usak 500. Nya, duha ka 100. 700 tanan. Okay kayo? Okay. Ikaw. Ang ako, usa ka 1,000 o 50 pesos, 1,050. Tanan! Okay! Huwag makakalukan si May Pakoy. Bisan pagkalkansi ko, okay ra. Tunay ko ta. Ispray kitik! Muna ako ang problema sa akong anak. Marunong kayo. Diin ka ni mo liwat. Usa man kay buhaton ako ini. Kung kamoy pasultihon, unsa man? Simo. Okay, ang sir. Ito si mo, sino si mo, ati Paris? Simo. Anak ka tipis, isod, yung binuangan lang maistan. Ang tuningay lang maistan, nanghid nga, lubong patay, muhatod o patay. Kita mo lang dito sa plaza, ilang gipangwarta, ati Paris. O niya, maro kayo, bisag dili masaktong bahin, abot, naglibog ko atong ilang pagbahin-bahin, abot nga unsa to sila. Ang ilang problema kay isprikitik. Siyan? Bisan pag malkansi ko, okay ra. Tunay ko ta. Mura pa rin nunoy ba? Subilo tabar. Tunay na pre. Pero ang katapusan kay isprikitik. Mauni ilang problema ron. Problema sa kung ano, marunong kayo. Murag ismo ko istibas. Ay, Facebook Bas. Marunong kayo, diin mga tao niliwat. Unsa may buhaton ako adi akong anak. Kung kamoy pasultihon. Kasimple ano ni Sumay. Pagka. Nasi mo, di mo na mistil imong ano, badlungan imong anak, kadi na maayo dong, di ka maayo nga, di ka masuod sige eskwelahan, kay mo kay may mo ani kadako nimo. Kana bata pa sila, dili gina sila makabatgon kun unsay kadautan ana ilang gibuhat karon. Mao na din ha, forbida. Ano ang paambit Goliath? Pambit mo, pam. Pili ko na kong basa Goliath. Ang pagbadlong o ang pagpanton Ang kuan title. panultihon ha, panultihon mao ba na ba? Oh. Mga panultihon, ang pagbadlong og 29, versikulo. ay anage. Panultihon 29 Versikulo 15. Versikulo 15. Ang pagbadlong og ang pagpanton makaayos kabataan. Kung kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Ang ako ani sir, Simo, badlungan ko na imong bata kay panangalitan ningon ka dugay sa high school aron mag-graduate na. Bisag maka-graduate pa na siya abogado, bisag maka-graduate pa na siya doktor tungod kay sa iyang dula sa mga diskarte. Ako pa utana. Naabay sud iyang Tutok kana. Mao na diha bam. Oh. Sakto na bam. Kay dako pupa sa ko amigay, daga mga eskwela nga way nakahibaw na himaho natamahuan. Nay way grado pero makamao. Moy pong. Wala tayo iguha pero ikaw kanang daro nga pag ang imong anak ay nagkalain sa kung kuan gibuhi ang pulong. Nasi mo ay kalain kay pagbadlong na gyud Ako bata. pasabot nga kanabi tong bisan gani ang kanang mga manok, bitaw usahay masuko ang asawa kay usahay hindi ka sayong buntag ang manok mo gihapuhap sa bana. Tinuod na. Kay pati manok tubalhibo katong ikog haplos-haploson wala bay o siya tawag sa inyo kulit ka ng mga ibot ang balhibo sa manok. Saan mo gitawag ang mga rol? Nga rol gyapon. Kung ari po kas mga tanom, bahugon katong bugimbilya, butangan og wire para tarong. niliko, ang mga paliyak to yung murag mga kamot niya, itatakdo ito sa aron mo kapay. Ikaw na sa mot niya ang tao. Kung mingon ka, pasar na ni, kay maro. Kunya lagi ang pangutana, kung sa may ang nagkamahuan, kung sa may nasul sa iyang mo bumirang gyapon na itong mga ginikanan, kay mingon na, kasama ng anak. Anak mo ng bambina. O kada sang magpagtawa ni batasan sa mga bata ron bam. Matod para ba ang unsay mahitabo sa anak o sa binuhata sa anak adto mo gyud bumirang sa ginikanan. Tinuod gyud bam. Kay wala man nimo maagak og tarong. Ang simple lang ay kanang simple lang ningon imong mama. Inigbangon ninyo pika ang inyong habol o kanang unlan hipusa. Kadi na mahipon po ang tagbitin dire. Tinuod na. Kada usa na sa pagpanton mama kanang manghipos sa iligigdaan, manghipos sa ilang gikanan, mao na usa na sa mga pagbangtok kay ug di na pasagdan na nilang gikanan way mo hipos ana. Wa gyud hinungdan. Way nakatunan. Way nakatunan.
Katinga ko kulyat. Ano man, gipos. Gusto ko saan ako agak muli ngayong duswada pit. Ay! Salamat ako lang natin tuluman nun. Kung ako ang puzzle, Tihon. RMN